Padayon ang pagsuporta sa gobyerno alang sa mga mag-uuma sa Northern Mindanao pinaagi sa Presidential Assistance to Farmers and Fisherfolk Programs or PAFFP nga gipanguluhan sa Department of Agriculture Region 10 or Agi Normin. Gipahigayon ni atong Hunyo 10 hangtod 11, 2026 ang distribution caravan uban sa lokal nga pagamhanan sa San Fernando kung asa matag kwalipikadong benepisyaryo nakadawat og cash assistance. Sumala ni OIC Regional Technical Director Lana May S. Racines, importante nga ma-register ang mga mang-uuma aron masiguro nga makadawat ug makapahinmulos sa tanang interbensyon sa gobyerno. Ang PAFFP usa ka inisyatibo nga naghatag og direkta nga pinansyal nga tabang sa mga mag-uuma ug mamumuo sa dagat nga naapektuhan sa pagtaas sa gasto sa lana ug produksyon tungod sa kalihukan sa merkado ug tensyon sa Middle East. Sa padayon nga pagpanghatag og tabang, gipakita sa Agi Normin ang ilang commitment sa pagpalig-on sa grassroots communities aron magpabilin nga lig-on o produktibo ang sektor sa agrikultura sa rehiyon. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si Hazel Ann Sumbero sa Philippine Information Agency.